Mayong buntag ay mayong udto. Alauna na. Mayong udto day kaninyong tanan. Pak spaghetti. Nagkuan day ko guys kanang nag-spaghetti ko na pa ay duha ka buo guys kay mari man ang barkada sa akong mga anak. Oh. Daghan ako luto ng spaghetti. Unya guys. Dara akong kon ay. Ano siya guys. Mo ni ako isagol sa spaghetti. Nya nani siya hotdog. Hotdog. Tara ay nas ilawom ay ara. Na hotdog og kani siya dili ni siya kuan ingon nga katong ni siyang katong murag bola ba kisod ay sa nga na katong murag ham nga kada murag lingnin mao ni siya nya akong gi kuan na lang gigagmay mao ni ako isagol kay lami ni nya wa man koy ginaling no corn beef akong gigamit oh nya cheese nya kani siya mao ni siya guys oh duha ka buok akong lutoon nya nag cheese pod lami man kong luto guys luto mo di ko kabaw ni ani lang ko guys pero kabaw kong luto bisag lutoon pati ka lutoan ti ka ano siya guys nya mag-estopado ko manok ihaw pa man mig manok nya maglitsyon ko ang duha ka manok estopado ang usa kay litsyon sa ako ning anak dili ni ako gasto sa akong anak ako ning anak guys si Sinsin ba Inocencio Inosi man siya na tao Inosins di biya karon na kuan ba kong anak birthday man sa akong anak naglata pa ko kuan ay naglata pa ko og kanang spaghetti ayan kuan nya lata-lata na siguro ni mo na ni sakto na ba kanino hindi lang nakulaton kayo kay laing kay lami yan na pa ay ako na siya gihuwad guys aron maglain na sa kong initubig mag-init na sa kong tubig na kani kahuman kani na sa dakong lutuon may anak ni Chimchim unsa man nya pakiton ta mo sa among rape nga nagpalit og cake guys birthday sa akong anak gulaman ko nagkiko ayaw kay inya na lang ya so guys kayo ang birthday sa akong anak guys ako ulit may na lang to malipay to siya nako anak na siya guys trabaho man akong anak god si Sinsin na trabaho man karon uli taron wala stress sa hapon trabaho pa man siya niluto ko kuan basig karong mga alas 2 ana mauli to akong anak ayaw ko na watching guys maura to guys salamat